Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pero ambi na, lingkuran ko na ni. Bahala ka. Wait, nganong nilingkod ka diha sa gawas ining rehas? It's my fault kung anong naa ka diya sa sud, di ba? And so, titi ka biyan, unungan ka din eh. Oh. Don't give me that smile, Christine. Nagduka na ko. Ambi imong kamot, be, ipalusot sa rehas. Why? Mukupot ko, aron mawa ang akong kahatlok. Please, please, just let me hold you, Facundo. No. Dili ka pa kupot? No. Let me hold you. Oh, arte, mukupot ra di ay. Sleep. Ay, sabi na, ay, may go back. What, ay? Oh, ay. Yan na. Si Christine? Kain si Christine? Kaya na ulit di ay. Kay wagi di ay? Hala ha? Ulit-ulitin. Shit. Wagi di nga buntag naman. Abi na ko nakatuog na ko dito sa sala og wa na lang ko makabantay nga naulit na dai sila. Wa pa gid sila. Hay man di sila paingon. Yan na. Unsa? Abot lang. Nagunsa man di sila. Ngano pa man sila mauli? Yan na. Unsa? Abot lang. Wa jud kay lami ikasulti oy. Ha? Ay! Dawam! Kung makapanuyo, mura yun ang kanang may titulo ni Sir Facundo. Ay, plastic! Botan ra ko na si Sir. Achia! Dawam! Ay, nakagawas na gid ko. Nakagawas na gid ko. Oh. Why are you hugging me? Happy man. Bisag ikaw pa'y nakaingon, pero happy paghihapon ko nga nakagawas na. Ganun sa pa may mong ipaabot diha. Dali na. Mubiyan na tagikan din eh. Oh. Sakay na. Ingon, nagupay mo sakyanan. Akong gipaadto sa kailan ako mekaniko kagani ng kadlawon. Si Noyenting. Sige na. Christine, Dili ko. masay dili ka. Di na ko mabalik sa inyo. Niya na magi ko sa lungsod. Makapangatang na ko og kasakyan balik sa syudad. Mopaulit na ko sa amo. Mobalik na ko ni Lolo. What? Pawamalan sa ako kwarta, beer. May kapliti ko. Please? Pretty please? Mubiya ka? Oo, kaya di mo ko taga din eh. I don't belong here. Biya ni Mos Melvin? Oo, no? Ay, husto. Paapasin na lang si Melvin ako din eh. Pahuwa man na lang sa siya o kwarta. Ako na'y bahalang mabayad ni mo kung maabot na mi sa syudad. No. Mas mayo nga magdunga na lang mos pagbiya. Mao nga sakay na. Sige na. Pero... Sakay na. Ay, sige na lang, uy. Basta ha, imuming tabangan ni Melvin nga makapauli ha. Yes. Makapauli na kid ko. I miss my lolo na so much. My gosh, makauli na kid ko. Back to my old life na. Yan na, unsa ba? Oy, mabuak ka ng mga plato diha. Naglagot ko lula.
Hangtod karon mo pa mauli sila si Facundo o si Christine. Tigalig may mainungdanon nga giadto. Like, unsa man sa kuno? Pagutan o dato kung maabot na sila. Ano wa man ko nila dad? Ngano si Christine ra may iyang gida? Ay, hinay ka man kog kaayo og lihok. Ug unsa may gusto nimo nga akong buhaton ha, Lula? Magpamabdos ka. Unsa? Dugay sa di mo niingon, Lula. Uy, pwede raman di ay. Kung wala kita'y laing kapaingnan, nganong dili? Kung mo mabdos ka na unya sa anak ni Facundo, wala ba na siya laing mahimo, kundi ang pakaslan ka? Ay, ganahan ko anang idea, Lula. Sakiran, may sakiran nga, mihunong Lula. Sila na karon, tagbuon ako si Facundo, Lula. Dili mahimong dili mapunta sa akong apo si Facundo. Daghan na kaayo kog nasakripisyo aron lang maangkon pagbalik kining maong mansyon. Ato sa ako si Melvin ha. Paibaon ako siya nga mamahimo naming makauli karong adlaw sa syudad. Ha? Wait, Yes? ingon ka ganyan ka gusto mo balik sa syudad. Nemen! Dugay na no. Aron di na ako mag-antos din hi. Wait, ato na ako si Melvin. Kuya! Oh, Kuya! mega ko siya ni Facundo. Yan na. Nganong karon pa man ka na uli, Kuya. Nabala ka na kay ko, Kuya, kung unsa na naitabo nimo. Gusto ta ko mo apas kung nahibaw pa lang unta ko kunain ka. Nag-uban mi, Yana. Di man di ka, Kuya. Nganong karon pa man ka mauli. Bahala mo na magbuntagay mo na gakos eh. Basta ato na ako si Melvin aron makabiya na mi. Let go, yan na. Nabala ka kay ko nimo, Kuya. Buhayin ako. Sige na. Sorry. Nabala ka lang kayo ko nimo. May naitabo ba sa inyong lakaw? Wa. Kuya? Ngano, misakay ka og balik sa imong sakyanan? Mula ka kapag usap? Yes. Aasa ka? Kuya! Kuya, mauban ko! Kuya Facundo, hey! Wait! Shit! Makalagod. Mao pa lang kani pag-abot niya. May biya na sab. Shit! Asa ka naman unya, Facundo? Makuha na gihapon ta ka? Pagdali! Ay, alam no, nainayak ko. Ay, sureness ka nga malik na sa syudad. Oh, lagi! Dawam! Gusto ko ti Sir Facundo. Oo, og siya ang muhato dato balik sa lungsod aron makasakay ta para sa syudad. Ay, Eski! Kibaw dyan ko ni kabuto. Sure ka! Siya dyan. Oh, lagi! Mga dali na. Ano na kuno paghipos diya, bi? Hinuwa man naman sa dani mo imong mga sinina. May daghang kang sinina dito sa ato, di ba? Biyain na lang na diha. Tanda dali na, mga naong na ta! Dali na pa! Ayaw lang kong koryora. Facundo! Oh, Ay, hain mo si Sir. Dawam! dili naman to siya kanina. Nagbarog na siya sa kong pagbiya o ba niya na. My God, hindi siya. Anong wala yan sakyanan din ni? Ay, nga pabitaw ko. Kung sukat ba? Kaya mo imposible man. No, niingon siya nga magdungan na lang ta. Nisugot siya hinungdan nga ni uban ko niyag balik dinhi. Pero hindi ay, nga nibiya man siya. Ay, kay sure man ko. Nga di siya masugot. Ha? Si dili. Ngano? May katungod ba siya nga pugngan ta ha? Wa, di ba? Ay, wasap ko'y planong magpapugong niya. Ay, Ako mo ay way plano mo papugong niya. Daan Busa. pa ka. Kiba ko Bisag si Delo. unsay mahitabo, mo pa uli ko sa amo. ha? Ay, Kristen, nasa ka, ay! Mupa ulit. Kristen! Mo pa uli ko. Nagatulpul ko sa gianan. Maog dali na. Sunod na ko, Belvin. Ay, dawam! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!